May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong tagahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad, guban sa mga kaugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini ang inyong amigong higala, Father MJ Samonte. Maghahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Huwebes, sulod sa ikakawag pito nga Domingo sa ordinaryong panahon. Oktubre 9, 2025. Ang ebanghelyo natong pagbabasahon og pamalandungan karon atong pagkakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, "Pananglit usa kaninyo muadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabii ug muingon kaniya, Bay, pabaylua kog tulo ka buok nga pan kay miabot sa amo ang usa ko ka higala nga nagpanaw ug wala gayud ako'y ikadalit kaniya. Kung pananglit tubagon ka sa imong higala didto sa sulod, ayaw na akong samuka. Gitrangkahan na ang pultahan ng akong kabataan ug naghigda na og dili na ako makabangon sa paghatag kanimo bisan unsa. Unsa may imong buhaton? Sultihan ko kamo nga bisag higala kaniya, dili siya mubangon ug muhatag kanimong pan. Apan mubangon na lang siya ug muhatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan kay wala ka man maulaw sa pagpunay ug pangayo. Busa, sultihan ko kamo, pangayo kamo ug kamo hatagan, pangita kamo ug kamo makakaplag, pagtuktok kamo ug ablihan, ang pultahan alang kaninyo, kay ang tanan nga mangayo ug hatagan ug siya mangita. Makakaplag ug pultahan ablihan alang kaniya nga ang manuktok. May usa ba kaninyong amahan nga muhatag sa iyang anak ug bitin kung siya mangayog isda? O muhatag ba kamo kaniyang tanga kung mangayo siyang itlog? Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahimo kamong muhatag og maayong mga butang ngadto sa iyang mga anak. Nan ang amahan nga atoa sa langit, labaw pang muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya." Mga igsuon ng ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw Kristo. Mga igsoon gyud ni Kristo, karon atong gisaulog ang adlaw na tawhan ni Reverend Father Regidor Abalde nga gipakataw atong Oktubre 9, 1975. Happy birthday Father Yeye Abalde. Ug sa tanang mga naminaw na to karon, diha sa ilahang mga kabalayan, diha sa mga kapilya o diha sa ayang mga tagsa-tagsa ka mga panimalay, mayong buntag kaninyong tanan. Mga igsoon ni Kristo, ang ebanghelyo na to karon nagpahinumdom kanato na ang Dios dili dayon muhatag sa atoang mga gipangampo o mga pangamuyo, kundili usahay muhatag ang Ginoo kanato because of our word persistence. Kana bitaw di gyud ta maulaw ba? Dili gyud ta kapuyon bitaw ug dili gyud ta muundang hantod dili ihatag sa Ginoo ang atoang intensyon og pangamuyo. Importante bin sa kinabuhi sa tao kaning word nga persistence. Kay ngano man, kay dili man gud nato gud nga ma-one click ang tanan. Dili man gud tanan bitaw nga one time shot ra then ma-perfect na din nato pag-execute ang tanan. Naagi mga panahon sa tong kinabuhi na dili din nato makuha ang atong mga gusto. Dayon ma-discourage dayon kadi ay dili ayaw. Naay mga uban nga kapila na nag-take og board exam, kapila na nag-take sa ilahang bar exam, unsa pa na diha kanang mga licensure examination tanan. Pero nayuban pod nga surrender dayon. Nayuban dayon nga nawad-an dayon og paglaom, nawad-an dayon og paggana. Pero tanawan ning uban nga take lang hantod nga na gihatag na gyud sa Ginoo dayon with all the anak bitawng insaktong preparation na nakapasara gyud sila. Kung wala ka nimo nakuha sa first, sulay sa ikaduha. Kung wala yan po nimo nakuha sa ikaduha, sulay sa ikatulo, ikaupat, ikalima.
hantod nga makaingon ka nga kana bitaw ang panahon na mo surrender nimo ba, pero ikaw wa jud ka surrender sa imong mga tumong ug tuyo sa imong kinabuhi. Kabalo mo mga igsoon, sa akong bukasyon sa pagkapari na sinati man ako ni kaning word nga persistence. Kay sa dihang nang-apply na ko for ordination, wala biya dayon ko na ordinahan. Wala biya dayon gihatag right there and then. Pero sa dihang minghatag jud ko sa akong determination nga magpari jud ko, ingon biya ko nga sa akong kaugalingon nga bisan unsa pa man ang akong dangatan ani sa kuang formation, bisan unsa man kalisod, unsa man kapait, I have to undergo kay kung mao man ni ang gusto ipasinati sa Ginoo nako just to purify my intention in this priestly vocation. Kana may igsoon. Ano bitaw, we always pangitaw na to permente ang mensahe sa Ginoo sa every time na naay ipasinati siya nato. Kung na-fail man ta, kung dili man ta nahimong successful, kung wala man nato nakuha nga tong mga tumong tuyo, pangitaon na to ang mensahe ani, dili din ta ma-discourage, dili din ta mingon dili gyud para nako, naagi lang plano ang Ginoo nako. Pero ikaw mismo sa imong kasing-kasing, makabalo man ka kung kini mao gyud ni ang para nimo. Makabalo mo, to tell you honestly, na-discourage ko. Na wadaan kong paglaom. Pero ganun itong sa kailanman nako sa kuwang sa kasing-kasing yun nako nakaingon jud ko nga wala gitawag man jud ko nimo Lord ang bukasyon sa pagapari para magyud din ako Lord bisan pa og kanang bitong makaingon kag daghag mga discouragement daghag mga gustong mubabag pero ikaw mismo ug ang Ginoo mismo bitaw makaingon bitaw mo nga makaingon jud ka nga para imo kagid ni umaw ko na kong gibati maigsuon na mao gyud nga I keep on begging, I keep on asking God nga Lord, tagay kong enough strength, tagay kong enough kapasensya nga makahulat ko, makaantos ko sa mga proseso sa formation na akong pag-aagian para lamang maabot na ko ni ako ang gusto ang pagkapari. Kung kani dili man nimo ni gusto, hinawat po unta nga bisan dili man nimo gusto para nako Lord, ihatag Lord kay mao man ni ako nakita nga pamaagi nga mahimo kong balaan, mahimo kong mayong tawo nga mangalagad kanimo isip pari. Mao na nga gihatag sa Ginoo sa kaluyan atong niaging May 30, 2021 ang full pledge nako sa ako ang pagkapari. Wala ko kasabot sa akong gibati. Wala ko kasabot sa ako ang bitaw makaingon ta nga dili lalim. Wala bitaw ang excitement nahurot na ang bitaw mga plano nga bungga nahurot na. Kun dili ako ato is basta maudinahan na lang ko. Okay na ko ano. Importante nga napari ko. So, nandun ako nakita bitaw nga importante gyud no nga naa kay persistence and determination sa imong kinabuhi. Abi kay wala gihatag nimo for the first time. Nakang mga panahon pa gyud nga mura bitaw makaingon ko nga dili maghi para ako gyud kay na-cancel, napalaw, nawadaan og kanang na-discourage sa mga kauban, na-discourage sa pagbalik sa community. Pero grabe taong magpabili na juga diya sa asa juga makaingon ba juga nga kung kini para nimo imo hagyod dayon my dear brothers and sisters in Christ ay ang kaduhang punto nga nindot kayo nga pamalandungan nato sa ato ang ebanghelyo karon kaning gitawag nato og availability nga kana bitawng bisan pa og sa takna na sa kagabion nangatulog na sila anda na sila mo pahulay unta dayon mo pahulay na sila hasol biya kay na kayo no nga gitrangkahan na nimo ang yung balay nag lights off na mo na kay tuk manuktok nga dayon dili siguro nga brita dili siguro nga ihatag ta sa pangailangan sa tong kauban not because of friendship but because we feel that kanami tong the availability of our presence sa mga taong nangailangan nato. Makaingon ta nga dali ra kay ni siya isulti pero kung nanabi to ka sa actual nanabi ka sa maong yung sa imuhang real life situation dili na kalalim nga i-offer nimo imuhang 24/7 availability sa mga taong nangailangan nimo. Wala ko na ay mahatag ninyo na example kundi kanyang paghahimo nga kanang bitong pari nga ma-assign sa ospital.
availability sa mga tao na nagsakit, sa mga pasyente na itong isuon. Nga yung tao no sahay, andam na ka mo pahulay, mo cool down na ka, mo settle down na kasi mulawas, kung naabi to'y watcher, na pamilya nga, muhangyod yun, mo ginakilak pag yun. Then, ganun bitong, imis matulog ka ginanok, dili man ka makatulog. Kaya naamay tao nga nangailangan ni mo ng oras sa plod, wala ni mo adtuwa, mauna nga, yun, lagi konting sakripisyo o pag-antos para lang matugunan nimo ang imuhang mga igsuong nangailangan nimo. Availability nowadays is not that easy. Kaya nga naman, dali ra mo kayo nga mahimok ang available sa mga taong kaila nimo. Dali ra mo kayo mahimok available sa mga taong suod sa imong dughan. Pero sa mga taong wa ka kaila, then hangyoon pa jud ka, then naapagi pag-demanding usahay, imbis nga kana bitawng excited ka mo adto, nano ay gamay kabugat di asya mo kasing-gasing kay ngano man. Mura man og kanang gi-pressure ka. Mao na nga you learn to pacify your feelings, you learn to manage your feelings just to give your availability to your beloved and sisters. Labi na diya sa mga taong nangailangan nato. Ang ma-assign og parokya usahay dili inana kadali kay ngano man demanding pud usahay ang mga tao mag-schedule, maghatag ka og kanang bitawng usahay nga unsa pud ang need nila dapat i-attend gyud nimo, ihatag gyud nimo. Usahay bitaw makalimot pud ning mga tao nga naamoy mga personal needs and pangailangan ng usa ka tawo kay ang pari tao ra mangyapon. Hinaut pa unta nga kini bitawng tanan na atong mga nasinati sa kinabuhi na persistence and determination and availability. Nga bitawng makat-unta sa tong kinabuhi nga we learn to strike the balance kay bisan pa og grabe gid imong panghangyo sa Dios nga kani ihatag nimo, ikaw makamatikod mo kasi imong kaugalingon nga amurag dili gid para nako. Then kana po bitawng availability 24/7, kana po nato i-manage nga dili pod ma-compromise imong health, dili mo ma-compromise imong security. Importante man gud mga igsuon nga we need to strike the balance kay ngano man mayon tag maunsa ta magsakit ka, mayon tag maunsa ka diya sa dalan na nganang naaday mo kanimo mo responde nimo wala biya nganang wala bilaing maka-replace dayon sa trabaho sa usa ka pari. So my point, my dear brothers and sisters in Christ, we gitudloan usab kita nga mag-discern. Learn kung ano sa agyo nato nga ipugos kaning value of persistence o kanang ano sa apod nato nga ihatag kaning 24/7 nato nga availability. Dili po sa tanang panahon nga ato yung ibuhos ang ato ang kuan tungod kay kabalo po ta nga when and where nato siya nga ihatag ang ato ang availability sa ato ang kaigsuonan. Kana lang maigsuon. So hopefully makatuon kita nga mamalandong sa ato ang tumungog tingwa sa kinabuhi o kabalo kitang mobalanse sa ato ang determination o sa ato ang gitawag nato nga availability nga ato ba gining ihatag sa taong nangailangan o kabalo mo say no usahay. So mga igsoon ni Kristo, akong pagtimbaya diha sa itong mga kaigsuunan nga naminaw karon labi na sa ato ang mga ka-pilgrims na moadto ay nata next week sa ato ang Marian Pilgrimage. Daghang salamat sa magkita-kita kits ta diha sa Manila karong October 13, 2025. Ug sa tanan akong mga higala nga kanunay nga nag-ampo nagsuporta kanato, Tita Barrera and family, at Tilay at Sabado at Kahandig family o sa Tita Rojas and family. Ug sa tanang mga higalan nga naminaw karon diha sa elementary and high school na mga tulungan, daghang salamat kaninyo. O sa ato ang mga higala nga kanunay nga naghatag og higayon nga maminaw gayud sa ato ang pamalandong dinhi sa DXDD, daghang salamat usab kaninyo. Mga igsoon,
Igsoon, dili na kukutob, ayaw ka mong kalimot na ang pulong sa Dios angay gayon nga pamation, pamalandungan o paningkamutan nga mapuy-an. Ulahan ang tao nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang ang dahon dili gayon malaya. Og timpo sa timbunga, muhatag siya maayo mga bunga. Inapunta na kining tanan natong nadungog og gipamalandungan, makatabang ka nato sa pagkinabuhi nga balaan na maoy ato ang magdala ka nato sa ato ang gitinguha og palungan ang gingharian sa langit nang gipangandoy sa matag binunyagan. Igsuon ug manausab uban sa pangama sa tumahal nga birhen na si Santa Maria natong gitawag diri sa misamisnon nga birhen sa kuta. Ang Diyos magapanalangin unta kanimo sa ngalan sa Mahal, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat ug God bless kanatong tanan.